Gaw, kung nahigugma mo kang Mama Mary, higugmaa po ninyo si Ellen G. White. Kaya si Ellen G. White, usa ka propeta. Kung wala mo nahigugma kang Ellen G. White, kung inyo siyang gitamay, kung inyo siyang gibiay-biay, samara nga inyong gitamay o gibiay-biay si Lord Jesus Christ. Makalingaw ning atong mga higala nga mga dili katoliko, particularly kining atong mga higala nga members sa Seventh Day Adventist, kining ilahang tawag ining mga defensor. Ano man kay tungod sa ilang kadesperado bisag unsa na lang gid intaw ang ilang ipangyawit. Murag kaingon ta ba nga asa magibutan nila ilang tama nga rason ug tama nga pangunahuna ano. Ingon pa niya higugmaon pa daw nato si Ellen G. White. Sama po sa paghigugma nato sa mahal nga birhen. Pati maging layo as tinain ang ingon anang klase nga pangunahuna. Ngano man kay ang mahal nga birheng Maria dili pwedeng ikatandi kang tawag ining Ellen G. White. Ngano man kay si Ellen G. White may koneksyon sa tawag ining buhat sa plano sa kaluwasan. Si Ellen G. White ning buto lang sa ika-19 ka siglo sa tumong og tinguha niya nga kuno iwali daw ang maayong balita mao to nagtukod siya lag ilahang kaugalingong sekta. Ug kanang sekta gihinganlan nag Seventh Day Adventist. So buti pasabot kanang sekta nga ilang gitukod way connection kang Kristo kay mingbuto lang man niadtong 1863. So buti pasabot kun ato ang aninawon og sabton pagmaayo kanang nagtukod sa 1863 wa ni kalabutan sa makaluwas ng gibuhat ni Kristo sa unang siglo. Ngano man tungod kay malagi buto sulpot or tawag anang naging kompetensya lang sa Ginoong Kristo sa pundok o sa iglesia ang iyang gitawag og gitukod. Kanya pagkahuman si Ellen G. White dili sa masamahal nga Birheng Maria nga ginganlan sa balaang kasulatan og bulahan kas mga babayeng tanan. Unya kini si Ellen G. White madisgrasya gyud ang mutuo ni ining tanan. Ngano man again way kalambigitan, walay gitawag og koneksyon sa kaluwasan gihimo ni Ginoong Kristo. Ang mahal nga Birheng Maria magud mga higalag mga igsuon. Dili magud siya sama sa ubang mga santos, lahi magud siya. Ano man kay maura na siya nga tawo ang mihatag og unod ug dugo sa manluluwas. Ug kanang unod ug dugo nga gihatag sa mahal nga Birhen mao na gigamit ni Kristo pagbuntog sa sala o pagbuntog sa kamatayon. So buot ipasabot na luwas ta si Ginoong Kristo ang nagluwas nato at the same time ang kahimanan nga iya gigamit ang dugo sa mahal nga Birhen. Mabataw ang balaang kasulatan nag-ingon nga bulahan kas babayeng tanan. Wa man giingon di sa balaang kasulatan nga bulahan kas babayeng tanan apil pod si Ellen G. White. Wala oy. Nya sa balaang kasulatan pod niingon pod ang Anghel Gabriel gikan sa langit, "Hail full of grace, maghimaya ka puno ka sa grasya." O man gingon nga maghimaya ka apil pod si Ellen G. White. So dili pwede nga ingnon nato nga kung nahigugma tas sa mahal nga Birhen higugmaon pod si Ellen G. White. May labot na si Ellen G. White. Kaduha kung sa kuan pa ba anang resulta magud na sa pagkasulpot o resulta na sa pagka bitang way tarong nga pangunahuna ba kung baga kung tuuhan nimo si Ellen G. White. So ingon ana din lain pa si Birhen Maria inahan sa Dios. Kana nga Dios nahimo ng tao mo na si Ginoong Kristo. Si Ellen G. White unsa man siya? Mas kuya pa itong mga banggiit ng santos nga namatay sa gitawag og pagtuo. For example, Santa Teresa de Avila, Saint Teresa of Lisieux, Santa Veronica. So kanang mao mga santusa di na pwede ikatandi pud nimo kang Ellen G. White ngano man. Usa naman to nas Ellen G. White oy. O di na pwede sumo ng kanang ilang kon nga higugmaon. Damgo na lang ninyo na. Ibutang na lang ninyo na sa inyo ang mga damgo, ang mga tulog mo. Okay. So yun, si Ellen G. White usa ka mini nga propeta. Ang mahal nga Birheng Maria gipili sa Ginoong Dios kay siya ang gamiton, siya ang tawag ining espesyal nga gamiton sa Ginoong Dios para sa kaluwasan sa tanang tao. Si Ellen G. White mini man nga magtutudlo. Mili man nga tawag ining nga propeta nga nakikompetensya sa iglesia nga gitukod sa ato ang Ginoong Kristo. And lastly, ang mahal nga Birheng Maria mabasa sa Biblia. Di ba? Mabasa matot mga mahal nga Birhen sa Biblia. Si Ellen G. White, apa mabasa?
Wala eh. Pati mo basa. So kanang giingon nila nga tawag ining di mo tuo kay di mabasa, ambot tingala pug kaning ubang mga membro ani nila. Grabe gyud na lang panalipod sa ilang propetang butbuton. So man dili ikatandi si Birhen Maria didto sa kang Ellen G. White. Nga naman kay si Birhen Maria grabe. Gipili sa Dios, gihimong inahan sa Dios, gihimong katabang, gihimong katuwang sa gitawag og kaluwasan naghimo sa tuang Ginoong Kristo. Si Ellen G. White basura man na. So ang mutuo pud ana ang Ellen G. White ang unahon apod nila mga basura.